karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinili mahal. Kumusta na si Mama, te? Ta sa kwarto, nagpahungaw siyang sapot. Demas papa, pagsulti mo. Sige, be. Pa, Ilona. Hello, na. Kumukamuhuwat na ko. Gimingaw na kay kunin mo, anak. Muta na sumta ko sa kuma po. Hello, na? Ayaw pa pakigsulti ang salbahay sa amin. Ambil ang cellphone, be. Ambil ang cellphone. Hoy! Kumakibatasan, oy! Kawag niyo batasan na dyan. O kamo, doon na may pamatasan. Ha? Gilimulimulan ko ninyong duha ni Elvera. Gitry duran ko ninyo. O ikaw hamin konsentidor kang pag-amahan. Anong konsentinero mo ko? Takka kam lagi O kaya no? Dili pa konsenter ng gibuhat mo? Ngawa man kay supak silang gibuhat? Minudi edad ang imong anak? Miuyon ka lang nga mukuyog siya laki? Gusto na anak maui. Nahitabo na ang tanan. Hilamay! Otro ka, mga bisit mo! Way ambisyon sa pagpuyo! Bisit! Igo na lang pa, uy. Ayaw na lang ibutang si mong hunahon ang gipanulti ni mama. Sabto na lang nato siya. At takihon palang hinuon to. Kita na sa'y mahasol. Sagdi na lang tos mama. Mulurang ragi hapon ng iyang kasuko. Bisag pustaan pa. Ganahan gani siya siyang apo. Malukpay ragi hapon is mama pa. Hinaot pa, Ilvi. Hinaot pa. Giaway ni Mama si Papa. Giilog ang cellphone. Nasuko nga nakigsulti si Papa na ako. Diligin siya magkadawat ako, sweetheart. Pero musabot na lang unta siya. Minyo naman ta. May anak na. Ay, napagilak. Mabugat ka. Brian, sorry kayo. Iko na lagi, iko na. Nagkasabot ko sa kibati ni mama ni mo. Di na ta magsulti ba na? Mag-uulang ka. Gusto na. Total, naman si Papa Hamin. Misabot sa itong kahimtang. Gusto ang tangutanaw ni baby. Si Papa. O gimingausap siya na ako. Mingausap kaayo ko niya. Ilom na lagi, ilom na. Mura mo nagbatang gamay. Nga, mingaw ni Papa ni mo. Mga bata na ba ang mingawan sa ilang ginikanan? Kita sundag ko, uy. Oo, namihilat si Bibi, oh. May duyog ni mo, eh. Gigutom na. Tayo pahaarion sa nako. Ma? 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 Wa man tingali din his mama? Ma? Appear ka mang ilang kwarto? Oh, nenas papa. Pa! Pa, wala gis mama! May lakaw tingali. May palit na ron dito sa gawas. Kantiyan ni mo ba? Ni ato bro. Di naman kuno siya tagdong tiya, good. Siya bitay gasulti bahin ana ang Ilona. Kapoy, oy. Grabing init. Punan pa nga. Kay pasahero ron. Basta kami nga wa. Oh, model, may uli ka. Sige lang pa, paway na lang. O sa man gusto kang magkape? Ay, init kay panahon. Tubig no nakbi. Kanabugnaw ha. Murag di naman makabugnaw ng atong ref pa, uy. Daan na magod kaayo. Ang biya sa baya na nilang tiya nga gihatag. Sige lang. Bahala nang libugnaw. Ang pitsil ko na taday, ha? Uhaw kayo. Magkuha ko pa. Ay, kadiyot pa, may tawag. Uy, si Ilona naman din, uy. Day, hello, Day. Ate, pahinomdom lang ko ha. Sa doon yung Domingo ba? Ay, lagi, uy. Di mi malimot. Muanha gid mi. Bunyag na sa akong unang pag-umangkon, good. Mukuyog sila si Papa, te.
Si Papa, sigurado kong mutambong yun. Si Mama, ambot lang eh. Ibaw na bitaw ka. Woman diri ron. Pag-abot na ako, mingaw na diri sa bay. Mao pa si pag-abot ni Papa. Unsa man nagigsulti ka? Di magkisulti ko ba, Hilby? Abi. Magkahigayon git ka pa, kay wa mas Mama. Hello, anak. Ayaw paghilak, ayaw paghilak. Ika na mahibaw mo sa yung inahan. Hibaw ka sa batasan na. Ang banana mo, Bi? Nasya, magkisulti ko? Mo bagay paglakaw pas trabaho. Unya na lang kun mauli. Pero ugma pa na siya mauli pa kay gabi man iyang duty hangtod buntag. Mo sabi to na nabalak ni Brian kay gabi ang iyang duty. Uy, mau ba? Ya, kasi ka ba naman sa bay? Ako raong si baby. Uy. Di ka masugot na ha, Eluna? Dili, maayo ni mo mag-inusara ka lang. Gamay pa ng bata. Mas may rin alam mo po yung sa to. Pag-isultihan ako si Brian, ha? Diri mo po yung sa to. Karon sa ingon niya na, maduol pa ni mo ang imong ate, si Elvera. Ug labaw sa tanan, mama ni mo. Mahisulti kong Brian. Pa, nakabayad na mi diri balik duha ka buwan. Maayo man sab kaayo ang tag-iya sa bahay pa, wa man may problema. Okay ra man gud kaayo diri. Wala lagi problema, day. Pero delikado para nako nga ikaw ro diha. Kada mabilin sa bahay, iwan, ugman mo ang bata. Matanoon ka pa, day. Pastilan. Simba ko ba'y daw tang hitabo? Simba ko sad pa uy. Simba ko lagi, pero maayos nga may kauban ka. Kada kasaligan mo ba? Nag-ingon bitaw si Brian pa nga mangita ko katabang. Di na kinahanglan na. Ni amin makatima ni mo. Ingon man ni anang among apo. Ako'y mag-isulti ni Brian. Kuan pa Ako'y mag-isulti ni Brian. Di na masupak. Alang sa inyo kaayuhan ba? Kung mahimo, nga kuhaon ninyo ang advance na dihan ninyo sa bahay ng inyong gabangan, mas mahayo. Pero dili, upside din na. sultihan lang ako si Brian pa. Pero ang ako manggod, si mama unya ba? Kung ni ana mo diri sa bahay, diri sa ato dayo bansa mong apo, siguro ko malukmay ra siya kanang imong inahan. Mga, sige ha, sugot na mo ha, sugot na lang. Makigsulti ko ni Brian. Di ang magbuwang ni mo, Silvi. Siya pagtiwas mong sulti. Hello, Lon? Te, murag lisod man ang gisugyot ni Papa uy, tungod ni Mama. Pero si siguro, Lon, nga mo na idan nga malukmay na siya sa iyang kasuko niya ni mo. Labi na kang Brian. Kundi na mo diri sa bahay. Tungod ni baby. Ambot lang ka, te. Ambot lang. Dili tingali madali-dali. Pero sa ngadto-ngadto, mahupay ra gyud si Mama Lon. Kaya ako sa bitaw. Para na ako, mas maayo magyud nga makatipon tang tibok pamilya ba? Di ba dahil Ilona? Ote. Hisgutan ko lang bahin anak si Brian ha. Unya na lang Domingo lang ta magsulti pag ayo. Basta kaayaw kalimot ha. Limot good taon. Di gyud hinuon no? Sige te, bye na. Bye. Amping diha. Salamat te. Bye. Kung makadawat na lang ta si Mama kang Brian, o mapasaylo ko niya sa impit, tingaliwan na yung problema. Magkatipon ng tibuok pamilya. Di man ko makatug. Alas 12 na hapit. Mainom ko gatas. Hawa pa kay kumaanad nga wa magabi si Brian. Kamera si baby ang mahabilin. Unsa ron? Nasa may pita, murag gusto kong plihan. Pagmun ko ang sugat niya sa suwad. Walang kasikas. Unsa ka hato? Murag ito na gusto mo apli sa pultahan. Ay, ang suka sa gawas. Nalimtan din ako pasika. Pasikaon ako. Maghinay lang ko. Kaya tingalig na agit tao. Magtiniil lang ko. Pasikaon ko ang suka sa gawas. Tao yun.
Ingon sa kawas. Sige, tingali to. Siya to ang gusto mo apply sa pultahan. Kinuha ko. Nahinomdom ko sa gisulti ni Papa. Nga tingalit may tao nga gusto mo sa din eh. Kinuha ko. May nilanggani kay nakabantay ko. Mao ba, Ilona? Unsa gyud mga oras ha? Alas 12 na hapit. Wa man ko makatug. May bangon ko kay magkutaw ko gatas. Dabatin ako ang kasikas diya sa may pultahan. Pagpasikan ako sa suga sa gawas. May tao nga akong nakita nga may daligdagan palayo. Dili na maayo na. Akyat bahay ting dito. O di ba, may nagtanog daw tani mo. Brian, maayo ang tatuog buntag ang imong duty. Suod ka ng buwan na. Gabi akong duty, Lon. O gigasabutan na na. Magkisulti ko sa tagiya din, bay. Unsa may lapot sa tag-iya. Gawas pasabo man sila diniron. Tuwa mas bagyo. Isultihan bitaw ta nila. Nagpahibaw manggod to. Brian, unsa ka kun adto na lang ta sa amo. Mihisgot mo to si Papa nga makiksulti nimo. Nga imbes ko no dinhita mag-abang. Dito na lang ta sa amo. Unta lagi, sweetheart. Kung okay pas mama ni mo, gikuntahan mo ko niya. Unsa gani pakigsulti ni Papa ha. Paminawa lang ang iyang sugyot. Bray, nahadlok yun ko og mahitabo usab katong dunay gusto mo abli sa pultahan. Nahadlok ko. Nahadlok ko nga magapi-iwa ka. Mong pakigsultihi lang si Papa ha. Brian. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!